ni agasa no sama magtao ni mapuno ang tao na. Ano ka rin? Ilan ka rin ang buhos. Grabihan ni Kuya. Ugma ka magkumaguma na rin. Kaya sabi, anik, kano sama magtao ni mapuno. Ikaw ilay ba ani ako? Unta na dia, unta ka oy. Ano sa ni abnormal ay? Unta na ba? Sa ni dire. Sago ko dire. Galangan-langan na kami. Tao lagi kong tubig. Tao tubig. Kita ka nga sanggab ko dire. Kita pa mo sabre mong gida. Puno ni. Puno ni. Anta ko. Tingog nya. Normal yun ni bataaw. Unta normal. Naigo! Naigo! Nalaka ko! Tumbong ka papa ko! Bata ko! Tumbong ka papa na ko! Pauli ko to! Tumbong ka papa ko! Oh no! Yate, ning motoran magsipil naman ano na yung kapaong noon. Ipadung trabaho. Ahay. Yate gyud. Again, nago da tools. Sana all. Hakin turaw eh. Sampai spark plug. Ande. Unta na oy. Buba utor. Unta na oy. Unta mo na. Apa dia oy, wong kay katabang ani. Awa dia. Unta lagi na. Awa. Unta. Sana all. Ya, wong kay katabang ani. Unta na ba? Anga ka bawa dia. Unta na. Pahawa lagi dia. Tapoy dito bag. Unta na motor mo. Hawa lagi dia. Unta Anga na. ka mo pay. Hawa dia, hawa dia. Unta lagi na motor lagi. Wah, lagi na. Unta na ba? Naguba. Buanga ka, naguba. Naguba. Ako ayaw na be. Hawa dia. Ako ayaw Ako ayaw. na. Ako ayaw na. Hawa. Anga ka da. Papa na ko. Sumpung papa. Ate gini. Sus, basa lagi ning spark plug. Oh no! Balik ko layo ka paging lungsod. Sus. Uy, buang. Unta na oy. Ibalik ka sa kadiha. Unta na oy. Ayaw lagi ni na. Kupa. Ako ayaw na lagi. Ang bao ko na ayaw man. Kupa mo kay kalibutan ani god. Kay kalubinhan. Bao ko na lagi. Segara ka. Ang kapay ko dive. Lakaw pauli. Apil ko ka na anak motor. Pauli ikaw. Apil ko motor na anak liting. Liting. Reseng dia liting. Ako lagi ko anak liting. Lupad na o. Mao ko anak liting. Anak ko na bumbom. Na anak o. Awa dia bi. Lagi na yung motor lagi. Bawa dia. Hawa dia kay katabang. Sama dah bre. Matay pre nga din naman mo andar. Pre akong soya na ring spark plug. Kaya mong inatay nga pertik sa mukha na po. Ako ayaw na. Maumong ko. Ano man ni pre nga kondisyon naman ni ganihan ni dulhog ka. O lagi pre. Ada araw man ni dari pre, wa dari pre. Asa na ito? Tulong wa dari pre. Oy, ayaw apilap. Kamot na upa. Sa mukha na sila normal la. Suro ka nuko ni ka. Ako ayaw na. Baho ko na. Hawa. Sa mo Halak ka dia pauli ito ka. Pauli ito. Ay, po drive ni. Matumba na ba? Suno ninyo. Ganyan lang tabi.
May ko drive na lagi. Soya na ko. Hawa dia ba? Soya na ko. Itong kanang wire. Na, tanawa ko ng ari pre. Basig na nang. Tanawa ko ng May wire ko pre. drive na lagi. Ata na. Matay pre, murag wala man diri diferensya pre. Murag na maning usa pre. Asa ganit pre no? Hindi na mauuba, oy. Hindi na mauuba. Sabi ko ba na bisito, di ka na rin. Ayo, luban. Hawa uli dito ba? Pauli dito. Mahal pa papakuanin ka. Soya nga. Ano naman, ayo na. Ah. Kasama ko rin ulit. Mau ko na ayo. Side stand mo pre, side stand Mau ko mo. na ayo lagi. Sama ni mga tao. Yun. Wah! Uy, buang! Unta na, oy. Ibalik ka sa kadiha. Unta na, oy. Unta? Ayun na. Yayaw lagi ni nako kay guba.